mga bigo, mga biga, mga bay, mga day, kumusta mo? Happy Valentine's Day sa inyo ang tanan. And syempre, busy karon ng ato ang mga higala sa pagmangitag regalo sa ilang mga loved ones, no? Like ilang uyab, ilang asawa, ilang mama, papa, ilang mga lolog, lola, di ba? Dili na mag-ingon nga mag-celebrate ang Valentine's. Nga para lang yun sa mga uyab-uyab, mumugin na usahay nga ito ang pagtuo sa Valentine's. But Valentine's, sa mga mature na, kabalo na sila nga kung saan pag-celebrate ang Valentine's. Dili na sa mga uyab, kundi apila po sa Tibok family. Marami po na siya ganang Christmas. Yeah. Pasko sa kasing-kasing. O, di ba? And ganina, nag-greet na po ko sa ako ang Mrs. Wala na ako na video kay na-busy this morning sa pag-prepare kay lagi eskwela si Ari and then office minduwa sa ako ang Mrs. So ang hitabo is nagpadugdungon siya sa hugay na ingon siya sa ako nga mabisi na po daw to yung mga office mates sa mga girls kay magbaha na po daw kuno niya ang mga bouquet. Sa ako siya binuangan ako siya, giingnan ako siya nga nagana na akong budget kanang palit ang bouquet sa imo para po na mga tagan na gawin niya. Nagkatawa na nito. Pero later, mangita ko og bouquet. Kay tinuod man nga bana, wala man tay kwarta sa bulsa. Kadara man sa iya ha. So natay paksing gamay. So, mangita ko niya worth 500 pesos na bouquet. So inaot nga kuan, makakita patsyada kaayo nga bouquet worth 500 pesos. Unya na siya. A few moments later. Happy Valentine, sir. Happy Valentine. Malaki na yung mga lahat. Mag-greet ang happy Valentine. Happy Valentine! Happy Valentine's, Doki! Happy Valentine's, Jimmy Bag! Happy Valentine's! Pula pa daw ang kalo. Sa apply brief, tao na sa brief. Ayaw, kay Pulkadat. Happy New Year! Happy New Year day. Hi, Happy Valentine's, Doki. Mag-greet ko kayo, Doki. Happy Valentine! Welcome sa akong vlog. Oy! Sa siya na vlogger! Vlogger. Happy Valentine's everyone! Muna si Doc Basang. Muna siya akong kadate karong Valentine. Asa ta karon? Nasa na smooth. Ang among kuan karon Celebration pan. Munay. Oo. Munay Shanghai. Munay love. Munay love. Uy, important rin kami Shanghai. Sin? Shanghai Bake Shop. Sa corner Patag Highway og Apovel. Di ba ka nabahaw? Dili oy ka. Dili na. Suka. Abe? Imo muna. Lain ko. Sige si Doki. Happy Valentine's, Doki. Meanwhile. Siyempre naman, good morning diyan sa mga suki na mga drivers. Mga suki na mga jeepney drivers, motorela, habal-habal, tricycle, taxi drivers. A few inches later. Alright guys, grabe guys. Oh my God, regalo gyapon kay Sweet Maricar. Actually, we're doing it the second time around. Ay, kanina, walang audio si Jude the first Walang video. Ang regalo gyud sa iyang husband. Take two. Di na ako mausap ang akong kuan gimmick kanina. Ayan, pero na siya, oy, babe, unsa na be? Wow! Nasa loob na niya. Nasa loob na. And And chocolates. Flowers. And My God, napagin. Oh, di ba? Chocolate gi kasi ang bata. Oh, kaya mo teddy bear, be, teddy bear. Ano, bear. Grabe, bro, sa kapoy. Actually, take two na niya kay wala audio kung kuhan ganyan. Kabalo mo, guys. Push mo yan. Basta niya i-surprise na akong asawa pinaagi sa iyang gibilin nga kwarta sa kumbang. Napagay siya ipadungog sa ako last week nga kanang nagbilin siya sa ako 1,000 pero nagasto lang ako kaya nagpa-repair ko sa light sa amuang sakyanan. So naa siya gibilin niya sa ako nga cash 500 pesos.
Dili niya wala niya gikuha gyud kay kabalo siya nga hapit ng Valentine's kabalo siya nga wala ko'y kwarta pampalit og bouquet. Saan So nabot niya sa 500? mo kini siya unya. Saan aabot ang 500 pesos mo? Mahal na kay karon day ang presyo sa bulak. 50 ang buok. Correct. And then mo ni siya ang 500 pesos abot lang kung makaabot mahimo balik bouquet or basing ribbon lang. Bukra. Libre. Oo, book lang. So unya ako ni ikuan siya. Pag human ako sa akong meeting so niya. Ako din ako din idalo ng bouquet unya nga ako ipahimo. Ang pangutana, makapalit ba ko ani? Kasi hapon-hapon murag na naman na, murag ko naman na ba? Barato na ba? Oo, kay patay naman ang ang mga bulak. Take one na daw ko May one take one na. Okay, wala na. Nanulod na daw ang Oo. mga kuana. Malitong mga bouquet. Ang damay Nanulod pero na. pero niya suwayan ako niya. Surprise ako asawa kay napadulong siya sa ako ganina ingon siya nga mabibo na yung opisina kay tungod na ay mga magpadala sila mga dalaga og bouquet. Oh. So asabana mag wais man ni wais. Ako rin nga gamiton niya yung gibilin-bilin nga kwarta. 500 Ano pesos. 500 na po mong kwarta, Ming? Ha? Ano 500? Na may 600 man pero pang gasolina tong isa. Luoy kayo. Mala lang to ba pagkapi-kapi na ko ba? Diba? Luoy po kayo ko. Pero happy Valentine's Day. I-greet sa imo mana. Happy Take two. Valentine's Day, Lolo! Happy Valentine's Day. Thank you sa surprise. Yee! Ipagkita ang gano'n. Happy gid kay ko karon da, guys. Kailangan enjoy gid ninyo ang Valentine's Day. Oh, nalagi na. Ganun na, bitter lagi kay ka. Wala oy. Happy kay ko karon oy. It's Hearts Day. Yeah, congratulations sa tanan o happy Valentine's Day. A few moments later. Hello guys, sumula ko sa akong meeting, ngita na kong flower para kay Mrs. Saan naabot ang 500 pesos mo? I-check na to karon dinigi ko sa ako mapalitan. Ako sa Capistrano, murag na sila nindot na flower shop ako nakita. Pero mudo na akong mahal ni ba? Pero okay lang, kung taon kayo, mag-my Mrs. My Mrs. mo. Hi guys, kapalit ako og worth 600 man, alkansi ko 100 ah. 600 na ilan ni sir? 600 gini sir ba? Pero nice ilang flowers oh, gabasa pa ang rose. So I hope na ma-happy ako asawa ni. You know. Alright. Kapalit ko og worth 600 pesos na flower. Mahal yung flower ba? Tinood yun di ay. No? Mahal ka dito ba eh? Budget na ako kay 500 luya sa kong asawa. Sige lang kaya budget. Mara na sa flower. Di ba na? Magkuha na ng flower. Good. Sana malaya naman na ah. Pero ang memories sa among laglagar weekend, di ba na malaya? Di ba? Lusot! Yay! So, di na siguro ko sagpaon sa kong asawa ni. Alright. Kung mato ko sa yung office, tanong to kung ma-surprise pa siya kay ganina, nagtawag ko sa iya. Nagtawag siya sa ako. Nangutana siya ko asa ko. Ko lang, ha? Nakay-meeting garon? Di na siya maano? Di na siya ma-change? Nakay-meeting magod for wedding this coming March 8. So, nagkita ko sa akong kliyente. And after addo is ingon siya nga, nagmahay siya. Kung sige na, magkuhan kay, nagkaapas ko kay Arya. Tawag na mo ganina. Ingon ko nga, sige na, bye-bye. Love you. Siya nga, he! Gihe ko bay? Sabi pa sabot na ito yung meaning ay yung gibili ng kwarta. Sa akong bag. So, mo na gini siya. It's 4:25. Kapas pa din ko sa iyang office. And then ako siya ihatag ni sa iya. I hope po na ma-happy siya, malipay siya. Hindi siya magmahal. Alright. A few inches later. Dahil akong tawag ako asawa kaya ako siyang i-prank na main ko nga kuhan. Mag-greet lang ko happy Valentine's Day mo to siya. Asa man ka, pauli na ko. Tawagan ko. Balik, kaduwagi kan. Kuhan. Ay.
Hi, be. Karoon pa na mag-meeting. Ikaw, amang ka? Office ka? Balik sa ko kadali sa kuana. Balik sa ko dali sa Bulwa. Okay, nami kuan, nami bloodletting ba sa katong sa city, ano sa City Mall ba? Abi pa na ako ganina to. Kaya na man to. Pwede ka nito. Wala kay na pikyan ko sa oras lagi kay kuan. Kanang nag-meeting ko. So, di was mong meeting. Ha? Di na ni mong meeting. Sa? Iyo. Oh, okay. Yung na lang ko meeting kay naka-schedule ba ako alas 3 sa ilahan niya. Di na sila makamove. Kay na sila lakaw. Unsa ka oras mag-out man? Unsa ka oras mag-out? Waiters. Unsay laters? Unsay oras? Text ako. Ano man di pa ka uli? Ako ko man. Dapat ko man. Awara busy kay ka. O na. Tao ko. Kami kayo. Lang. Happy Valentine's. Di Valentine. Love you. Love you. Bye-bye. Kadali lagi ka. Nalain day. Nalain yun siya. Sabi ganyan dili ka maganda mga gatag sa iyong flowers. Yeah, Happy Valentine's. Okay, Valentine's. Toot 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 toot. Sa iyang office. Pasulod na ko ron. Tanaw daw sa iyang reaction. Excited ka na ba? Mas paumot sa tabi ko. Dapat. Oh, manguyab ka ni ka. Lagi na siya pahumot. Oh, breathe. Breathe daw, breathe. Muna siyang kuhan. Nang baho ba? Ba, breathe. Pwede pa ginasuot mo na sa mga lalaki ang breathe. A brief day to the eye, no mao the eyes. Alright. And ano na ko siyempre ako ang cameras. And then the flowers with otot-otot. Mahapi ko sa ani. Kuya ko nun. Basta kay good luck. Joey? Ako mga supporters. Ay ba kay nakakuha na naka-close bigyan akong kuan karon ba? Si Valentine. Look ay kiss. Uy! Amin niya. Alright. Amin niya og kuan. Bilan na ko siya. Happy Valentine. Ako siyang gitawagan kay nang amin niya kuan. Ambutin mo. Muli na ko. Lagay ko ba? Diba? Diba ba? Pasar ba?